Aksyon Balita! Gipasabot ni 2nd District Board Member Erwin Michael Macias nga wa pay sufficient grounds ang probinsya sa Negros Oriental aron ideklara og state of calamity ang African Swine Fever kun ESF. Matud pa ni Board Member Macias, lahi ang pagdeklara og state of calamity kay kinahanglan nga tukma kung unsang kalamidad o hulga ang hinungdan sa pagdeklara. It's very tricky, it's very specific. Kung mo declare kag state of calamity, you have to specify kung unsa. So, kung mo state of calamity ka because of Mayan Kanlaon, it's because of Kanlaon. Kung RSSI yun na. Sa ASF, wala pa may ni-declare. What matay grounds? We don't have any grounds to declare a state of calamity for ASF. But we do have grounds to declare a state of calamity for RSSI. So, to make it clear, as of now, what tayo state of calamity for ASF. Basi gani, giingon ni Macias nga wa nay mga alternatibong paagi nga gitan-aw ang saguniang panlawigan ilabi na sa pangita og pondo nga mahimong gamiton sa pagtabang sa mga mag-uuma og mga naapektuhan sa ESF. Dugang pa ni Board Member Macias, importante nga personal nga makita ug madungog ang tinuod nga sitwasyon sa mga apektadong lugar aron mas matuon ug matukma ang tabang sa kulakang sa gobyerno. Gisgutan usab ni Board Member Macias ang kadako sa epekto sa Red Stripe Soft Skill Index kun RSSI nga iyang nakita mismo sa area ilabi na sa lungsod Mapinay. Sa sanggunian and especially sa disaster, nangita may funding source na pwede na ito magamit to help po in our drive na makatabang po ta. Wala na totally ang mga naapektuhan sa ASF. Nangita tag funding and sa last meeting na mo ni Mr. Adrian Cedillo and ang atong treasurer mo nakakita tag gamay funding source na pwede gamiton sa governor in case and if he so wishes to use those funds to help in the fight against ASF. Dugang pa ni Board Member Macias, importante nga masabtan sa mga opisyal ang tinuod nga problema sa katawhan aron mahimo ang hustong response nga intervensyon sa gobyerno. Diri sa left, nangutan ako kung sa epekto ng RSSI. Kung matanaw ka wala diri sa stage, kita kag healthy kayo. Dito sa tuo, makita nimo tuo na mamatay. It made a very big impact to me kay makita ko na kung unsa gud ka devastating RSSI. Lahir tong madungog nimo. So, kani very important kay although kami sa probinsya sige migsulti na muni atong buhaton, importante mo gud ang atong madungog kung unsa gud ang problema sa mga katawan. So atong we can fit the response to the problem. Alang sa Aksyon Balita, kinagyapon si Action Man Rolly maayong adlaw kanatong tanan. Aksyon Balita! Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.